Habibi, content creator nga tan-aw nimo sa usa ka babaye nga dili ka ganahan. Kay ngano, ang panglabas na anyo murag lalaki na puno og tato. Human ang iyang inistoryahan kay medyo pagkalakin-on man, direct to the point, makain ka nga mura manig buriton. Apan guys, kung imong tan-awon ang iyahang mga video, walay mali. Walay gitumban nga mga katungod sa iyang isig katawo. Wala siya nanaway kung dili ang iyaha lamang ang pag-promote sa iyahang product. Labaw sa tanan, adunay gugma nga mga video. Katong usa ka video nga makahila ka nga iyahang gipost mahitungod sa iyang half brother nga iyang gikuha kini kay walay lain nga kadangpan kung dili siya lamang. Gusto niya nga ipadama sa iyang igsuon ang gugma ug ang pag-atiman nga wala kini nasulayan sa ilahang mga ginikanan. Ingana, dayon miabot sa iyahang kinabuhi karon ang dako nga pagbuli sa usa ka Pilipina pagyud. Usa ka Bisaya, diin nga friend man ni silang duha. Unsay gibuli sa iya, mura siya naong og iro. Grabe makapanaway kining bayhana nga si Cindy 5 sa usa ka habibi nga wala gali kini nang hilabot kaniya. Ang iyaha lamang moasinso siya sa iyang kaugalingong paningkamot, wala say ginatumban ug miasinso siya tungod kay gipanalanginan siya apan kining usa ka Cindy 5 nga mitumaw kay misikat sa social media tungod sa iyahang pasiksi-siksi ug sa iyahang nawong, tungod anang iyahang linya nga burikat nga miabot og Amerika. Tanawa gud na ninyo, kamaot nga babae tapos nanaway anang babae nga lig-on para sa iyahang pamilya, adunay bana, adunay asawa, adunay mga igsuon nga nagmahal kaninya, tapos sawayon og babae nga naay statement burikat sa Amerika. Unsa?